kwarta ay mo tumaagi to prefecto bagay manulos may ka na magtiayon duwa diyo tulis mo na. Kada kwarta ni gidungog ning kwartahan ning magtiayon ang katabang ng babae niya. Na mas liboy ng laki kaya ra kay ni. Basta bagay to prefecto ron. Nulos kami. Wow! Pre katon, usa problema nato ani ron nga ako problemado kay ko pre kay wa joy kwarta. Di na lisod pre. Aron makakwarta ta pare Pictoy. Manulis ta. Ya magtiayon diha nga kwartahan kay gidungog sindira sa tulisan. Kay Sa bandakan ay dakong kantidad pre. Nago na saan? Tubhan. Nakalubian. Kasi ta nakaroon sa bago kaya dito. Kinda na ni 45. Oh, Kinda na ni. masubhan gid ni akong armas surprise. Made in US di ko ah. Sige, tuloy na. Total ang kataba ano kalaki do babayra. Kaya tara ay. Tagbay lawar to. Aw layo ra kay police station dire. Police dire pre. Sige. Tara. Tay, tumipidyo. Pagka curaan man na ito ang amo. Sa may mong hukom diha. Lagi joker. Tapi kinukubaga, tapi sinudupan lagi grabe. Sa nasa kapislit, siglit. Kasagit pislit, no? Sidlit. Atong pamusuhan. Sige. Ito sila sa kwarto. Oo, sige. Pre katon. Namit taw. Well, malaki bahala na. Ako bahala, ako na. Malisa ka man. Punta ko. Pwede ba, ke? Ikaw mo. Namin ito isang mo. Oh, ito yan. Lagi ba? Nasa kwarto. Okay. Dali, so. Hari ka kahit to. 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 Hari ka hinggahi lagi si kato. Hari ka Nakunsan mo sa kung bana ini. Tungkol sa kamangtas. Hari ka kahit to. Hari ka kahit to. Hari ka kahit to. Hari ka kahit ni kaikagnaw to. Joker. Ang unsan sa natong amo, nasulungan naman sa na. Grabe ra bang ubagang mamo. Grabe ubagang. Grabe si mamo. Buwag shoot. Grabe gyud. Gyud stay Joker. Laruan na din laki. Tidam. Yo, tawa si Sir. Gisulungan na si Sir. Patinig. Uy, pare, tulis. Tulis ni unahan naman ta. Unsa Bisa ka? Gitu lis lagi. Armas Joker. Patay-patay taan. Bisa na ba? Bisa na ba? Ayo luwag. Pwede ka? Sir, tuyo ni mo sir. Gamay na kay ning problema mo tuyo. Kwarta ra ang imuhang ka. Ang imuhang pagka ikaw. Kay murag nindot kay ning asawa ni tawhana na. Ikaw ba na ha? Ikaw ka? Kaya kung tuyo gamay na kayo. Sige, pagpili. Usa na hunusan sa kinabuhi o sungsanga sugsukan ang agianan sa Sige, magpili na ko. Ang agyanan sa ihi. aron malinggaw jud kay ko nimo. Sayaw mi sayaw. Baro ganaagay ko nimo. Sayaw di ka. Tag-awa lagi daan pa ko nindot kay glawas ni bayana pa sayaw eh. Sige sayaw yun. Awan Joker, isugot lagi dyan si Ma'am. Pupita ki. Masayaw na. Grabe mo kung pagkahubagal di ate. Ikaw bubuag isyod ni Ma'am eh. Pupita jo. Naunsa naman yun. Murakog na ratol na jo. Victory! Urusan ko sa kinabuhi para mo man, may problema. Pigit din na hina. Ayaw sir. Kasi ayaw. Ayaw na hina. Ay, nausaw to. Ay, sinita ba? Sus, ginoo ko. Nausaw na ako ang umaga. Ay, ginoo. Patay. Wanay kagaw sa sawa. Aron boy, kamu dua. Gusto ko kining yang inahan inyo rumasaon. Kay gusto mo mamatay. Sino mo di mo? Sige, atuan nyo. Matuman sir. Sige, tara Joker. Atong ang yang inahan. Sige jo. Pupita jo. Naada ni inahan.
Ayaw pala, kay kinimduha akong sugo, na ako paduduaan ka, sige! Ayaw taon, sir. Ayaw mo naman, sige! Mata nyo! Ayaw taon, sir. Maluwag, sir. Ay! Sige, sir. Wala, sir. Maluwag, sir. Ayaw taon, sir. Maluwag, Ikaw sir. dapikas, Pidyo. Ikaw Maluwag dapikas, ka. Pidyo. Pidyo, akong dapikas. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang ama ko? What's up mga kabainers? Shout out sa mga solid supporters na si Arnold Ernesta Mukbang Official o ni Napoleon Jesus o ni MC Whitehair o ni MRC Biners o ni Dave Aguano o ni Michelle Avilla o ni Iris Conoy o ni James Rax Montimon o ni Remedia Yurag o ni Manang Bit Bulag Tilumba Biminis na o si Nicole Coswal Kasuli o ni Roylo Aileen o ni Junin Lucer. Thank you for watching solid supporters mo sa among YouTube channel o sa Facebook page sa MJ Butag Binders. Thank you, salamat. Sundan nyo among update kaya malingal mo mga kapapit.